kauban sa pagtulunan nga PEDM ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magadapit kaninyo sa pagpamati nining katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, nagapang hinaot nga na ang panalangin ni Master iya ipaabot dia sa inyo, giya kamo nga tagaan sa kabaskog sa panglawas sa pagkamadasigon sa unahuna aron sa ingon niya nahapsay ang inyong pagtimbang-timbang ni ining mga kamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon nga mga referensya nga among basahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati iri sa Kabuses Power Radio sa Villanueva sa oras kita sa alas 5 mulong tadhangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag adlaw nga Sabado ug sa Kidapawan sa Teleradyo Ronda FM batian kini sa oras sa alas 5 mulong tadhangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa Domingo. O ini gayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kamo mga kaigalan ug mga kaigsuonan sa ngalang pagtulon ang PEDM kini yung alagad sa kahanginan Evangelista Brother John Rel Malinaw isa sa makig-uban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga pinasikad sa Biblia. O karon magapaila pang isa ka Evangelista. Kumusta mga kaigsuonan ug mga kaigalaan? Kini usab ang inyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother Rudy Camus sa pagtulunan nga PEDM. O karon ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo, Chief Minister sa PEDM aron sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan, binabati po natin, babatiin po natin ang ating bagong kasapi sa PEDM nga relihiyon, Ma'am Lilia Tunan, ang ating National President and Founder sa organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tunan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At sa ating binabati po natin ang ating General Secretary sa organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lisa Subak. O ginapangmusta usab nato ang atong legal counsel, si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo, Attorney. O nining higayon na karon ang ato sa dili pa ta moadto sa unahan sa paghisgot sa tema ang ato sa nga paghisgutan ang bahin sa PEDM. Ang PEDM usa kini ka pagtulunan o relihiyon nga narehistro sa Securities and Exchange Commission sa niadtong Marso 6 sa bulan sa sa tuig 2024 o gitukod kini niadtong Disyembre 29 sa tuig 2023 og ang pagkarehistro niini niadto ng Marso 6 sa tuig 2024. Og ang katuyuan sa pagtukod niini mao nga ang pagpakailap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo o ang mga kwalipikado nga mahimong membro sa PEDM mao nga adunay maayong baruganan diya sa katilingban ug nagbaton sa pakig-angay ug pakigdait sa uban nga relihiyon. Og ingon man usab ang mga buluhaton niini nga anaa sa sulod sa PEDM mao ang paghatag sa pagtabang, pinaagi sa pagtambal o sa dental paagi ang mga buluhaton o kanaamong ginatuman isip mga alagad nga nagwali diha sa dapit sa Espiritu Santo. O niining higayon na karon ang atong pagahisgutan. Ang kabahin may tungod sa ang una nga sugo nga ipabuhat sa Dios sa tao ug unsa ang angay nga buhaton sab sa tao para nga maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang una gyud nga ipabuhat sa Dios sa tao mao nga ipapangita ang gingharian ug ang pagkamatarong ug diha sa pagkakaplag na niya sa gingharian igadugang ang mga butangan ha kaniya. Doon na bagid kitay mabasa sa Biblia ni ana Brad Rudy. Ana ay ato gyung mabasa ana Brad Macarayo.
niya sa Mateo Kapitulo 6 ug ang iyang bersikulo 33 nagaingon, apan mayunaha ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang sugo gyud nga giawhag sa Dios, pangitaon sa tao ang gingharian ug ang pagkamatarong. Ug sa diha nga makaplagan na niya, dunay mga butang nga igadugang kaniya o madawat niya. Dunay pagdugang ba sa mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Timan antang punto nga ang ipapangita mao ang gingharian sa Dios. Unsa ba ang gingharian sa Dios? Ang gingharian sa Dios base sa gisulti ni apostol nga si Pablo, mao kana ang gitawag og gahom. May prueba ba gyud kita ni ana sa Biblia, Brad Junril? Aduna gyud kana Brad Makarayo. Atong basahon lang Brad Makarayo ang unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 20 mao kini. Kay ang gingharian sa Dios dili hinimog panlabas kun dili sa gahom. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tin-aw gyud nga adunay nabasa nga gipasabot ni apostol nga si Pablo nga ang gingharian sa Dios mao ang gahom sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug kun ipapangita man ang gingharian sa Dios sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, importante kana ug asa kana dapita na kana diha nga ang tao nga makakaplag diha sa Espiritu sa Dios, kay kun asa gani ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan sa tao. May babasa bagyod kita sa Biblia ni ana sa balaang kasulatan niya. Basahon na to sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Biblia sa ikaduhang Korinto 3 bersikulo 17. Palihog sa King James Version pagbasa, Brad Junril, sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 17, para atong masusi o mapruibahan nga kung asa gani ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan sa ikaduhang Korinto 3:17. Mao kini ang nakasulat sa ikaduhang Korinto 3:17, Brad Makarayo. Karon ang Ginoo mao ang Espiritu, ug diin gani ang Espiritu sa Ginoo ana usab diha ang kagawasan. Nindot mga kaigalan ug mga kaigsuonan nga ang tao makakaplag. Ang giingon sa Biblia nga kung asa gani ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan. Asa di ay ang kagawasan? Kung asa ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan. Nga kung unsa ang gipasabot sa Espiritu sa Dios, nga anaa diha ang kagawasan, busa bulahan ang tao di ana kapag anaa siya nakakaplag diha sa Espiritu sa Dios, kay ana ang kagawasan kung sa gipasabot mao ang Espiritu Santo. Ang gibasa sa kauban nga ministro sa ikaduhang Korinto 3 bersikulo 17. Basahon ko ang pulong sa Dios kay ang gibasa niya King James Version man. Basahon ko dinhi sa maulang gyapon nga sitas 3:17 sa ikaduhang Korinto. Karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo. Ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tao, gawas no na siya. Dunay nabasa nato sa Biblia nga ang Dios gawas nun, ug ang gipasabot nga Espiritu sa Ginoo din anaa diha ang kagawasan. Busa bulahan ang tao nga makakaplag makaabot sa Espiritu sa Ginoo, kaya anaa ang kagawasan ang gipasabot mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Buti pasabot kung asa ang Espiritu Santo, anaa ang kagawasan sa tao sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nga kung asa kana magaplagan kanang gitawag naging harian o kanang kagawasan diin anaa sa Espiritu sa Dios o Espiritu Santo, mao kana ang gikayusahan sa Amahan o sa Anak, diin diha na nahiusa sa dapit sa Espiritu Santo. Mao na hinungdan diin gani ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan. Sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo 6, sa footnote,
giingon kana diha nga ang Amahan ug ang Anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nga kung asa sila nahiusa, diha sila nahiusa sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpaila o gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan. Pinagi siyang pagpangamuyo nga magpadala mong Amahan o gipaila sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo mao ang manluluwas. Mabasa ka na sa The Passion, sa nga translasyon, nga litra por litra nga ang Espiritu Santo gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga manluluwas sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan o Biblia. Karon susihon nato sa Biblia, Brad Junril. Unsa ang usa sa buluhaton sa Espiritu Santo? Kung giingon man sa Mateo 6 versikulo 33 nga pangitaon pag-una ang gingharian sa Dios ug unya kung makaplagan sa tao do na poy ihatag kaniya o madawat niya nga mga butang nga igadugang ngadto kaniya. May nabasa nato nga mga butang nga idugang nagpasabot may mga butang na siya. Bisan pa og duna siya mga butang gikuptan, pero doon na pagyoy idugang nga mga butang sa iyaha. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung aduna may pagdugang sa mga butang, kinsa ang mutudlo sa mga butang o muhatag? Walay lain mao ang Espiritu Santo. Kinsay nagsulti? Mao ra gyapon ang atong Ginoong Kristo. May mabasa bagyod kita sa Biblia ni ana Brad Junril. Aduna gyud kana Brad Makarayo. Diri atong mabasa sa ang pulong sa Dios nga basahon diri sa Juan 14 versikulo 26. Apan kun mga magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang nga og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, tin-aw nga ang Espiritu Santo mao gyud ang magtudlo sa tanang mga butang. Kung giingon man sa Biblia nga pangitaa pag-una ang gingharian sa Dios ug unya kining tanang mga butanga igadugang kanimo. Kung asa ka na makaplagan diha sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo gisaad sa atong Ginoong Kristo, gisulti sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Ug ang Espiritu Santo ang iyang trabaho magtudlo sa mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana mao ang atong napakita nga importante para sa tao nga makakaplag siya kung diin gani ang Espiritu sa Dios anaa diha ang kagawasan nga ang gipasabot ni apostol nga si Pablo, Espiritu Santo diha sa ang pulong sa Dios sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 17. Sa ang pulong sa Dios. Sa gibasa sa King James Version, kung basahon ka na, kung asa ang Espiritu sa Ginoo anaa diha ang kagawasan. Ngano nga ang tao gawas nun tungod kay diha kaniya madawat niya o igadugang ang mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo kaniya ug ang nagtudlo ug naghatag kaniya sa mga butang ang manluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Unsa pa ang usa sa mga butang nga igahatag sa Espiritu Santo? Gawas sa mga butang unsa pa ang ihatag sa Espiritu Santo? Walay lain. Muhatag pa pud siya sa mga tao nga iyang tudloan tungod kay mutudlo man siya sa tanang mga butang. Muhatag siya sa mga butang kung doon na may pagpangita sa tao sa gingharian unya human ni makaplagan idugang ang mga butang adto kaniya ang magdugang umuhatag mao ang Espiritu Santo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Daan pa sa unang panahon, sa panahon pa ni apostol nga si Pablo, sa pag-explikar ni apostol nga si Pablo, ang Espiritu Santo muhatag kana siya og mga gasa ngadto sa mga tao. Atong basahon sa Hebrehanon 2 versikulo 4. Og ang Dios usab nagsaksi niini pinaagi sa mga ilhanan ug mga katingalahan ug sa mga nagkalain-laing mga milagro nga pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo nga gipamahin-bahin sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Kung doon na may mga butang nga nagkupot, ang mga tao nga nagkupot sa mga butang daang gikopta nila. Pagpangitao nila ang gingharian, may mga butang pagyod nga idugang kanila sa mga butang nga ilang gikoptan.
sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug makaplagan nila ang gingharian nga maong gahom sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang usa sa igatudlo sa Espiritu Santo ihatag mao ang pulong sa Dios. Mabasa ba nato na sa Biblia litra por litra, Brad Junrel? Mabasa gyud kana Brad Macarayo diri atong basaon sa Episo 16:17. O gamita ninyo ingon nga helmet ang hinuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia tin-aw nga adunay ihatag sa Espiritu Santo. Unsa ang ihatag sa Espiritu Santo? Mao kadto ang mga pulong nga gipakasama sa espada sa atong nabasa sa Biblia. Kinsay maghatag? Ang Espiritu Santo. Ug ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo gamhanan. Ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Ani atong mabasa sa nakasulat sa Hebrehanon 4 versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab. Bisag diha lang ta kutob gitin-aw na nga ang Espiritu Santo maghatag sa mga pulong niya. Iyang ihatag sa mga tao nga iyang tudluan ug mga tao nga iyang tagaan sa mga butang ug sa mga pulong. Ang pulong nga ihatag niya gamhanan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo gamhanan. Alang sa ikaunsa kana, duna kanay gitagan-an panahon sa kamatay ug sa gutom, labi na sa gubat. Luwason sa Dios, pinaagi sa kagahom sa espada, nga mao kana ang pulong sa Dios, gipakasama lang sa espada ang pulong sa Dios. Nga sa nabasa sa Hebrehanon 4 versikulo 12, ang pulong sa Dios ay gipakasama ang espada, ngihatag sa Espiritu Santo gamhanan. Sa gahom sa pulong sa Espiritu Santo, panahon sa kamatay, gutom ug gubat, luwason sa Dios, pinaagi sa kagahom sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Rudy? May puriba gyud kita, Brad Macarayo. Niya sa Job sa iyang kapitulo 5 ug ang iyang bersikulo 20 nga nagingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo, gikan sa kamatayon, og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia, giingon nga sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na nga importante nga ang unang sugo sa Dios pangitao. Ang pinaka-importante ipapangita sa Dios. Ipapangita ang sugo sa Dios, ipapangita sa tao ang gingharian ug unya kadtong mga butang nga madawat niya nga idugang sa mga butang nga iyang gikuptan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana mao ang usa ka bililhon nga mao kana ang among katuyuan sa pagbantayog aron ipakailap ang pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Unsa man ang mahitabo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa kamatayon, sa gutom ug sa gubat, may manluluwas nga mao ang Espiritu Santo nga ang atong Ginoong Kristo mismo ang nagsulti ug ang ihatag sa Espiritu Santo sa mga tao nga iyang tudluan mao ang mga pulong ug mga butang nga gikan sa Espiritu Santo. Ang pinakaimportante lang nga paninguhaon sa tao nga maapil siya ni anang mga tao nga gitudluan sa Espiritu Santo. Ug kanang mga tao nga gitudluan sa Espiritu Santo, simpre, kaya ang nagtudlo nila Espiritu Santo man, sila sab muhimo sab sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Tungod kay adunay mga tao nga naghimo sa pag-alagad, bag-ong pag-alagad diya sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni ana nga mabasa sa Biblia, Brad Junrel? Aduna gyud kana Brad Macarayo diri sa atong gamit nga basahon diri sa ang pulong sa Dios diri sa Roma kapitulo 7 versikulo 6 mao kini. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo
ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia tin-aw nga adunay mga tawo nga bag-ong pagkinabuhi sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Dimudo katong mga tawo nga tudloan sa Espiritu Santo ang ilang trabaho, mga lagad sa Espiritu Santo. Gumikan kay sila nagkinabuhi nga bag-o sa pag-alaga diha sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo sab mao ang sa nabasa nato sa Biblia, mao ang magtudlo kanila sa mga butang, maghatag ug maghatag kanila sa mga pulong. Siya mismo ang maghatag ug magtudlo niya na kung sa unsang paagi ihatag sa Espiritu Santo ang mga pulong pinaagi kana sa iyang pagsulti. Diya sa iyang baba magagula ang pulong ug mabati sa mga tao. Nabagyod sa Biblia nga ang pulong sa Dios mugawas sa baba sa Dios. Aduna kitay mabasa ni ana pero unahon ta. Ang pinakaimportante sa tao mao nga mga lagad siya sa Dios, nga Espiritu Santo, kung makadawat siya sa mga butang, o makadawat siya sa mga pulong, nga ihatag sa Espiritu Santo, o ang tao matudluan sa Espiritu Santo labi na sa pag-ampo. May babasa bagid kita sa Biblia ni ana Brad Rudy nga aduna gyoy pag-ampo diha sa Espiritu Santo ipahinungod sa mga tao. Naaba gyud tay mabasa sa Biblia. Maagyod atong mabasa Brad Macarayo, gihangyo gyud sa Dios nga ang tao ipaampo gyud diha sa Espiritu Santo. Gihangyo sa nakasulat sa Biblia. Sa Judas sa iyang kapitulo 1. ug ang iyang bersikulo 20 nagaingon, apan kamo mga hinigugma kinahanglan magatubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tin-aw nga adunay pag-ampo giauhag ni Judas nga Tadyo, usa sa alagad sa atong Ginoong Hesukristo, nga adunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa importante nag-uban. Gumikan kay ang Espiritu Santo manluluwas na siya ay mga alagad, gumikan kay siya ang gialagaran, so siya magtudlo. Maghatag sa mga butang, maghatag sa mga pulong sa atong nabasa sa Biblia. Siyempre, gumikan kay doon na siya ay mga alagad, o siya ang magtudlo sa pag-ampo diha sa Espiritu Santo, tungod kay siya man ang manluluwas sa mga tao nga iyang gitudluan o sa nag-alagad kaniya sa nabasa nato sa Biblia. Gumikan kay siya ang magtutudlo, so siya ang magtudlo kung unsa ang pag-ampo nga iyang ipaampo sa iyang mga alagad sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero kung unsa nga pag-ampo ang mga anaalang nasayod ni ana nga gitudluan sa Espiritu Santo sa pag-ampo, tungod kay daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. May mga tinaguan bahin sa gingharian, bahin sa pagtudlo sa Dios, pero diha lang kana gihatag ang kasayuran sa iyang mga katawhan, pero sa mga tao nga tuas gawas wa gyud sila masayod. Atong basahon diri sa Mateo 13 bersikulo 11, ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa sitas nga ako nang gikasitar. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagkasabot. Sa mga tinaguan may tungod sa gingharian sa langit, apan kanila wala kini itugot. Nga kung kinsa kanang kanila nga gipasabot, niana nga wala gikatugot ang pagkasayod sa tinaguan may tungod sa gingharian sa langit, giingon kana sa Marcos 4:11, og siya miingon kanila, kaninyo gihatag ang tinaguan may tungod sa gingharian sa Dios, apan kanila nga anaa sa gawas ang tanan ipaagig mga sambingay. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, diya lamang kana gihatag o ang kasayuran sa mga tao nga gitudluan sa Dios. Sila lang ang nasayon, pero sa mga wala ni ana dili mga gitudluan, nasakop sa gitudluan sa Dios sa nabasa nato sa Biblia, walay kasayuran. Labi na sa mga pulong nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga alagad sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Unsa ang usa sa trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo
Gumikan kay gitawag sila mga alagad, siyempre may buluhaton sila. Unsa ang ilang buluhaton? Mao ang pagwali sa Espiritu Santo. Ang ilang balita nga iwali, maayong balita sa Espiritu Santo. May prueba bagid kita ni ana nga mabasa sa Biblia, Rudy, may mabasa bagid kita sa Biblia ni ana nga adunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Doon na bagyod kita'y mabasa sa Biblia, litra por litra, Brad Rudy. Niya atong mabasa dinhi sa Mateo 24 ug Mateo Sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12. Unang Pedro, Palihog pagbasa. versikulo 1. Kapitulo 1, versikulo 12. Palihog pagbasa. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo nagaalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudo. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia tinaw nga ang usa sa mga buluhaton sa Espiritu Santo magtudlo man siya sa iyang mga alagad, maghatag sa mga butang, maghatag sa mga pulong, tudloan niya sa pagampo. Siyempre, siya ang manluluwas. So ang mga alagad niya tudloan niya sa pagampo kay siya ra may mudungog sa pagampo sa iyang mga alagad. O ang trabaho magwali sa Espiritu Santo. Kana mao ang usa sa trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo. O ang ilang pagwali, nagpamatuod sila sa buluhaton sa Espiritu Santo. Nga ang buluhaton sa Espiritu Santo maghatag sa mga butang o maghatag sa mga pulong para sa magamit sa tao pag-abot na ni anang atong gipaabot. Kanang gipaabot, musugotag sa dili matubang kita ni anang dakong adlaw nga mao kana ang paghukom nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Moabot ra kita ana sa unahan mga higala ug mga kaigsuonan sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, doon na ba'y ang usa sa trabaho sa Espiritu Santo mauman ang paghatag sa mga pulong. So asa ba mo gawas unsa ba ang paagi nga paghatag sa Espiritu Santo, Brad Junril? Ato lang basaon rin Brad Macrayono diri sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Apan kaniya mitubag siya na nag-ingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao kana ang pagpamatuod o gipamatud-an sa mga alagad sa Espiritu Santo. Nagpamatuod sila nga pagpakailap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo nga numan tungod kay importante ang Espiritu Santo para sa tao. Labi na nining atong panahon karon. Tungod kay ang Espiritu Santo siya ang magtudlo sa mga pulong. Sa Job 5:20, nagiingon kana sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa gagahom sa espada. Nang espada nga ipasabot mao kanang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo nga mugula sa iyang baba sa nabasa sa nakasulat sa Biblia. Ngayang isulti sa mga tao nga iyang tudluan. Sa nabasa nato na nakasulat sa Biblia mao kana nga gipagkasama ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo o espada nga atong nabasa sa Biblia sa Hebreos 4:12, gamahanan ang pulong sa Dios sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. O ang trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo mao ang pagwali sa mga tao sa pagpaila sa Espiritu Santo nga siya mao ang tinubdan sa mga pulong nga ihatag labi na nining atong panahon karon. Ug siya ang maghatag sa mga butang. Ang mga alagad niya mao kana ang magmantala sa kagawasan pinaagi sa espada. Sa atong nabasa nga nakasulat
nga nagkasulat sa balaang kasulatan. May prueba bagyod kita ni ana sa Biblia, Brad Junrel, nga mabasa nato nga aduna gyoy pagmantala sa kagawasan, Brad Junrel, o unsa ang nakasulat sa Biblia. Diri atong basahon Brad Macarayo diri sa Jeremias kapitulo 34 bersikulo 17. Mao kini ang naisulat Brad Macarayo. Busa mao kini ang giingon ni Jehova. Wala ka mo nagpantalinghog kanako sa pagmantala sa kagawasan, ang tagsa-tagsa sa iyang igsuon ug ang tagsa-tagsa sa iyang isikatawo. Ania karon ako nagamantala og usa ka kagawasan alang kaninyo. Nagaingon si Jehova, kagawasan gikan sa espada, sa kamatay ug sa kagutom ug ipatugpo ko kamo sa tanang mga gingarian sa yuta. Busa sa nakasulat sa Biblia, giingon kana sa gibasa ni Brad Junrel nga adunay giingon nga ug ang tagsa-tagsa sa iyang isikataw, ani karon ako magamantala ug usa ka kagawasan alang kaninyo. Nagaingon si Jehova, kagawasan gikan sa espada. Na kung unsa ka ng espada, mao ka ng pulong nga gipakasama sa espada, kagawasan sa kagahom ni ana panahon sa gutom ug kamatay ug gubat luwason sa kita sa Dios ni ana pag-abot unya ni anang panahon labi na niining dakong palaabuton nato ang adlaw sa paghukom nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Og sa giingon, ipatugpo ko kamo sa tanang gingharian, sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nga kung sa unsang paagi sa pagtugpo-tugpo, mao kana ang pagmantala sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios mao ang gahom nga iga bantayo og ipakaylap ang pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo nga maoy maghatag sa mga pulong, sa gahom, sa pulong ay hatag sa Espiritu Santo gipakasama og espada nga ang gitawag luwason ang tao panahon sa gutom, kamatay ug sa gubat. Ug mao kana ang resulta ug hinungdan nga ang tao ang awhag diha sa Biblia pangitaon pag-una ang gingharian sa Dios. Ug unya ang katong mga butang igadugang kaniya ug ang gingharian. Gahom ang gipasabot niana sa nabasa sa Biblia. Ang gingharian mao ang gahom, ibantayog ug iwali ang maayong balita bahin sa kagahom sa Espiritu Santo sa tibuok nga kalibutan ug mao na ang ilhanan nga haduol na ang katapusan. May prueba bagyod kita ni ana sa Biblia, Brad Rudy? Aniya ang puriba Brad Macarayo sa iyang Mateo sa iyang kapitulo 24 ug sa iyang bersikulo 14. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tinaw nga sa gibasa ni Brad Rudy nga giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo 24 bersikulo 14 sa gibasa niya. O kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan, ingon nga pagmatod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. May katapusan nga moabot kung iwali na ang maayong balita mahitungod sa gingharian. Ang gingharian gahom sa kagahom sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa mga butang ug sa pulong na ihatag sa Espiritu Santo. Pag iwali ang maayong balita, pag mukaylap sa tanang kanasuran sa atong nabasa na kasulat sa Biblia, moabot na ang katapusan. Nga kung unsa kana ang katapusan, ang gipasabot katapusan sa kalibutan. May prueba bagyod kita nga mabasa sa Biblia, Brad Junrel, nga may katapusan gyud sa kalibutan og mao nang gipasabot sa atong Jesucristo ang maayong balita igawali sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Ang gipasabot katapusan sa kalibutan, may litra por litra bagid kita mabasa ni ana sa Biblia, Brad Junrel. Aduna gyud kana Brad Macarayo no. Diri atong basahon sa ang pulong sa Dios nga basahon diri sa unang Pedro kapitulo 4
versikulo 7. Hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa pagbaton kamo ug abtik nga panghunahuna ug pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pagampo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga adunay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga adunay katapusan sa kalibutan sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 12 versikulo 7 sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Brad Rudy, palihog pagbasa sa nakasulat. Tanaw na to og unsa ang mga ilhanan. May mga ilhanan ba sa giingon nga katapusan sa kalibutan? Dunay mga ilhanan. Og nisulod na kita og niana kita sa panahon nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagkahaduol na gyud ang katapusan. Dunay mga ilhanan nagihatag niya. Og ang prueba ni ana palihog pagbasa Brad Rudy sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 isugod pagbasa sa bersikulo 6 ilapos hangtod sa bersikulo 8. Aniya atong mabasa, Brad Makarayo. Og ang makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayod kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay magagubat ang nasod batok sa nasod og ang gingharian batok sa gingharian og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdan sa mga kasakit. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia mauna ang mga ilhanan. Sa 6 makadungog ang mga tao gubat, mga dungog may tungod sa gubat, niya gipabantay ang mga tao nga dili makuyawan. Matod pa sa atong Hesukristo kinahanglan gyud na mahitabo, pero matod pa niya dili pa ni maong katapusan. Managubat gyud ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian. May tabo dayon nga mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Pero matod pa sa atong Ginoong Hesukristo sinugdanan lamang ni sa mga kasakit. Busa kini karon ang mga nangasaksihan nato, makita nato sa television, makita nato sa Facebook, makita nato bisan pa sa YouTube. Makita nato, mabatian nato sa mga balita sa radio station. Malantaw nato sa television. Nga dunay mga hitabo nga dunay mga dapit nga gitayog sa linog. Dunay uban nga dunay ang hinungdan mga katalagman nga maoy hinungdan nga mahitabo ang gutom anang dapitan. Dunay mga gubat nasod batok nasod sama pananglitan sa Ukraine ug sa Russia nagpadayon pagyapon ang tud karon. Ug ang init karon nga binakbakay karon. Una ang gikaengkwentro sa Israel mao man to ang Hamas, sunod karon ang gikaengkwentro gyud karon sa Israel ug kining duha ka nasod sab nga Iran. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan ilhanan kana nga nagkahaduol na ang katapusan sa kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia busa importante nga ang tao makadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Ang tao matudloan sa Espiritu Santo sa mga pulong, ilabi na sa mga butang. Og matudloan sa pag-ampo, nga maoy pagkaon sa mga butang nga iyang gikuptan o sa mga pulong nga iyang nadawat gikan sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang mga linog nga makusog, mahitabo kana. Og bisan pa sa mga gitawag og pagdagko sa balod nga mao kana ang nailhan na tsunami o tidal wave sama sa nahitabo dito sa Japan niadtong 2011 nga nahitabo og niadtong 1976 sa nahitabo nga tidal wave sa Pagadian nga ang sentro sa Libak Sultan Kudarat ang gitayog sa linog nga maoy nakako sa tsunami sa 8.1 magnitude nga linog nga mao'y hinungdan nga nahitabo ang tsunami niadtong 1976 dire sa Mindanao.
Busa ingon ni ana nga sistema naa ka na mabasa sa Lucas 21 versikulo 25. Dunay pag dinaguok sa dagko nga mga balod sa mabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug kana usa kana sa mga katalagman ug dili lamang kay ang tsunami kausa lang mahitabo. Mahitabo kana matag karon og unya asa dapita sa nagkalain-lain nga mga nasod nga mahitabo tungod kay dili man nagkaparehos ang tuig nga dunay nasinatian nga tsunami o tidal wave. Tipi ka na sa giingon nga nagsunod-sunod nga mga katalagman. May pruiba ba gyud kita sa Biblia ni anak Brad John Rel nga aduna gi pagsunod-sunod sa mga katalagman? Aduna gyud kana Brad Macarayo no. Diri ang gamiton natong basahon diri sa ang pulong sa Dios diri sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5 ikama nato sa 26. Ako ang Ginoong Dios nagaingon moabot ang sunod-sunod nga katalagman sa 26. Moabot kanila ang sunod-sunod nga mga katalagman ug ang mga daotang balita mangayo silag mga mensahe gikan sa mga propeta apan wala sila'y madawat dili na itudlo ang sa mga pari ang bahin sa kasuguan ug wala nay usab mga tambag gikan sa mga tigdumala. Mao kana ang nakasulat sa balaang kasulatan Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, adunay mga sunod-sunod nga giingon sa Ginoo nga mga katalagman og mga daotan nga balita. Nga mao kana ang masinatian sa tao sa atong mabasa. Mao man na nga adunay mga nangaigo sa mga katalagman. Sama pananglitan sa tsunami, sa linog, o unsa pa. O bisan pang mga bagyo, bisan pa ang mga pagbaha. Ngano nakasulat na sa Biblia nga kanang bagyo o ulan nga kusog mao kana ang dalan sa Ginoo og ang alimpulos sa nabasa nato sa Biblia og kanang may abog sa iya mga tiil mao kana ang mga dagom nga mabasa nato nga nakasulat sa Biblia. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Rode? Anagin tay puriba Brad Macarayo. Sa Nahum sa iyang kapitulo 1 ug ang iyang bersikulo 3 nagaingon. Si Jehova mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud mag-isip nga walay sala niadtong mga sad-an. Ang dalan ni Jehova anaa sa alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. Busa ang mga alimpulos bagyo mao kana ang gitawag og agianan sa Ginoo og ang mga abog sa iyang tiil mao kana ang mga dagom sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa dili kana malikayan. Matag karon og unya mahitabo gyud na. Daghan tag mga kita bisan pag i-search nato sa YouTube, makita nato ang tuig o bulan o pitsa nga mabutang diha nga mahitabo o nahitabo kana nga katalagman nga nakita nato. Bisan pang pagkusog sa mga baha, pinaagi sa bagyo o kusog nga ulan, sa uduna po'y mga alimpulos. So ingon ni ana nga sistema, mao kana ang giingon nga sunod-sunod nga mga katalagman nga mahitabo. Gani, naay mga nasod, nga bisan pa i-search nato, gibutang diha ang mga tuig nga nagsunod-sunod og bulan, nga naara nagsunod ra ang mga gabalik-balik nga lunok sa ilahang nasod. Ingon ni ana nga sistema mao na nga dili kana malikayan. Mao bitaw nang giingon sa atong Ginoong Kristo Mateo 5:18, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Busa matuman gina ang tanan nga nakasulat sa Biblia. Og unsa pa gyud ang mahitabo? Ang mahitabo mao kana nga bisan pa ang kanang makita nato nga mga balita, kadaghanan mga disgrasya. Mubanaw ang dugo diha sa dalan. O kanang gipang patay nga mubanaw ang dugo diha sa yuta. Naana sa Biblia. Mahitabo kana naa ba gyud sa balaang kasulatan Brad John Rel nga mabasa sa Biblia? Duna og aduna gyud kana Brad Macarayo no. Diri atong prebahan sa bag-ong kalibutan hubad sa balaang kasulatan diri sa Isaias kapitulo 26 bersikulo 21 mao kini. Kay tan-awa si Jehova mogula gikan sa iyang dapit aron sa maningil sa kasaypanan sa pumuluyo sa yuta batok kaniya og ang yuta tinong
magpadayag sa iyang pagpabanaw og dugo og dili na magtabon sa iyang mga minatay. O, busa ka na ang prueba nga dunay pagpakita sa yuta sa pagbanaw sa dugo. Na, matagbalita nga dunay mga aksidente nga nahitabo diya sa dalan o na. Dunay pagbanaw sa dugo diya sa dalan. Dunay gipang patay, banaw gyapon diya sa yuta. Ang dugo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tipi ka na nga mga talan-aon nga dili nato pabayan-bayanan ang panahon. Niya na kita sa giingon sa atong Ginoong Kristo, haduol na ang katapusan. Katapusan sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug kana, mao kana nga duna dayoy mga kita nato sa balita nga sa matag gutlo nga may tabo kana adlaw gabi makita dayon o masinatian kana nga mga balita. Isaias 28 versikulo 19 ingon niini ang atong mabasa. Sa masubsob nga kini moagi kini maoy mukuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw gabi ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. Naay makalilisang nga balita. Mahitabo matag gutlo matag adlaw o gabi sa nabasa nato og sa buntag-buntag. Mao bitaw nga pag-open nimo sa radyo, pagbalita na naay mga hitabo. Pag-open nimo sa telebisyon, makita nimo og matanaw ka sa mga news, makita nimo ang mga talan-aon nga mga dugoong panghitabo. Ingon niya na, dili lamang kay gira lang. Nasod batok, nasod nga daghan na nga kalas nga kinabuhi og daghan ng mga angol. Tungod sa nag-inkwentro nga mga nasod. Apektado ang mga sibilyan. Di lamang kay mga sibilyan, bisan pang mga sundalo. Nangabuhis ang ilahang kinabuhi. Tungod lamang sa kana nga di gyud malikayan, mahitabo gyud kana base sa gisulti sa atong Jesucristo ug gumikan kay naa na kana nasinatian nato kang subsob karon nga paggubat sa nasod batok nasod busa mo padulong kita sa pinakadako nga kasakitan. Sinugdanan man lang kuno na sa mga kasakitan. Kung asa na mao nang pinakadako nga kasakitan nga gisulti sa atong Jesucristo, may prueba ba gyud kita sa Biblia ni anak Brad Rudy? Na naipuluy ba Brad Macarayo sa Mateo kapitulo 24 ug ang iyang bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayod mahitabo pa. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, dunay moabot nga dakong kasakitan. Munay gisulti sa atong Jesucristo. Kadto di ang katapusan sa kalibutan nga mahitabo mao kanan dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga mahitabo. Ug mao punay gisulti ni Apostol Pedro katapusan sa kalibutan. Mao punay giingon sa atong Hesukristo ug kon ang maayong balita mahitungod sa gingharian nga mao ang gahom. Kagahom sa Espiritu Santo sa mga butang niya ug sa pulong. Sa pagluwas sa Espiritu Santo sa kagahom sa pagluwas sa tao, iwali sa tanang kanasuran moabot na ang katapusan sa kalibutan, ang dakong kasakitan nga mao kana ang gitawag adlaw sa paghukom. Ngani mokuha tag sampol. Nahitabo na. Kanang giingon sa atong Jesucristo, wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, may nahitabo na nga ngilngig nga hitabo. Nga nalaglag ang wala luwasa sa Dios ni adtong panahona. O kung kinsa lang ang giluwas, sinuwi lang nga iyang alagad. O ang iyang pamilya ni adtong panahona. Kay maoy nituo o ni tuman sa giinstruksyon sa Dios nga kaluwasan ni adtong panahona. May prueba bagyod kita ni anak Brad Junrel. Aduna gyud kana Brad Macarayo no diri sa atong basahon diri sa Mateo Sa Hebrewanon, kapitulo 11, versikulo 7, palihog pagbasa sa Hebrewanon 11, versikulo 7. mao kini ang naisulat sa Biblia. Tungod sa pagtuon ni Noe sa pasidaan, siya sa Dios mahitungod sa mga mahitabo ug wala pa makita mitagad sa pasidaan sa iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siyam nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia tin-aw nga sinuwi alagad sa Dios, may pagtuo sa Dios, gipasidan-an siya bahin sa mahitabo sa kalibutan. Gipabuhat siya sa arka para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang panimalay. Gibuhat ni Noe. Og dili lamang kutob lang diha.
Doon na pa sa buluhaton nga gitahas kaniya unsa ang pagwali sa mga tao, sa pagpahibalo, nga laglagon sa Dios o hukman sa Dios ang kalibutan. Unsay nabasa sa Biblia? Gihukman ang kalibutan. Ang kaluwasan niya atong panahon na para maluwas si Noe nga iyang gitagaag instruksyon nga unsay angay buhaton, gipabuhat niya sa arka. Unya ang katong gibuhat ni Noe nagbuhat sa arka, nagwali pud si Noe bayas kaluwasan nga mao ang arka o giwali niya ang paghukom sa Dios nga kun dili niadto mutuo nga ang kaluwasan mong arka nga gibuhat niya nga gisugo sa Dios kaniya mao'y kalaglagan sa tao pag dili sila mutuo. Nagwali siya. Tungod kay si Noe magwawali diya sa ikaduhang Pedro 2 versikulo 5. Magwawali si Noe sa pagkamatarong. Giwali niya ang pagkamatarong, giwali niya ang pagtuo, bahin sa kaluwasan niadtong panahon na. Nga hukman sa Dios ang kalibutan, pinaagi sa tubig ug ang kaluwasan niadto mao ang arka. Kay palunupan sa Dios ang kalibutan giwali kana ni Noe. Og ang mga taong wala mo tuo, wala mo sulod sa arka, wala na nga luwas diya sa nakasulat sa unang Pedro 3 versikulo 20. Ingon ni ana ang atong mga basa nga nakasulat sa Biblia. Duha lang ang pinakangilngig nga nahitabo. Panahon sa lunop, sa panahon ni Noe, o panahon nga ang kining kalibutan nga atong gipuy-an, gitagana na ni sa kalayo, sa adlaw sa panudya o sa paghukom. May mabasa ba yun kita sa Biblia? Aduna. Basahon na to ang nakasulat sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3 ang atong pagbasahon, versikulo 5 hangtod 7, kama 10 hangtod 12 ang atong pagbasa. Ingon niini ang nakasulat sa Biblia. Silang nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini. Nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios, dihay mga langit nga naglungtad og usa ka yuta nga naumol gikan sa langit o gikan sa tubig. Og pinaagi sa tubig gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Nga pinaagi niini ang kalibutan nga nagalungtad kaniadto gipalunupan sa gilunupan sa tubig og nalaglag. Apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo, ginatipigan ang langit ug yuta sa adlaw sa panudya ug paghukom ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, kung basahon kana sa ang pulong sa Dios gitawag kana og kanang panudya ug paghukom. Busa gitagana kining kalibutan nga atong gipuy-an sa kalayo aron sunugon pag-abot sa adlaw sa paghukom, sa paglaglag sa mga tao nga dili Dios nun. Og ang mahitabo ni ana kining kalibutan nga atong gipuy-an, langit ug yuta matunaw sa hilabihang kainit. Pagasunugon kini sa atong mabasa sa bersikulo 10 hangtod bersikulo 12. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga anaan niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunaon man sa ingon pagkakinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagka-Dios non, nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunaon ang mga langit ug ang makasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia kining kalibutan nga atong gipuy-an gitagana kini sa kalayo, sunugon pag-abot sa adlaw sa paghukom sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Uban sa mga tao nga dili Dios nun og sa mga tao nga nagbuhat sa pagkadautan, wa nagbuhat sa pagkamatarong. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang kalibutan dili na gyud kini mapuslan. May prueba ba gyud kita sa Biblia nga mabasa ni ana Brad Junrel? Aduna gyud kana Brad Macarayo. Diri atong basahon sa ang pulong sa Dios nga Biblia diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 1 ikama nato sa 3. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan og patibulaagon niya ang mga lumulupyo niini. 3. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibilin niini mao kini ang giingon sa Ginoo. Maho kana ang nakasulat sa Balang Kasulatan Brad Macarayo. O busa ang kalibutan dili na gyud mapuslan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Tunawon pag-abot sa adlaw sunugon sa hilabihang kainit sa atong nabasa nga nakasulat sa Balaang Kasulatan. Kung unsa ang makasunog sa kalibutan o makatunaw, mao kana ang
tunglo nga mulamoy sa yuta. May babasa ba gyud kita sa Biblia nga aduna gitunglo nga mulamoy sa yuta, Brad Rudy? Niya mabasa Brad Makarayo sa Isayas sa iyang kapitulo 24 24 versikulo 6. versikulo 6. Ang tiil magatama Sa bersikulo ang gibasa mo sa 26 man na. Palihog pagbasa sa bersikulo 24, Brad Rudy. Bersikulo 6 sa kapitulo 24. tungod niini ang tunglo maoy nagalamoy sa yuta ug silang nanagpuyo sulod niana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuloyo sa yuta nangasunog ug ug diutay lamang ang nahibilin. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, dunay giingon nga ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta tungod kay ang nagpuyo hingkaplagan nga sadaan. Nga kun ikapila nga tunglo nga mosunog sa yuta. Sa bugna 11 bersikulo 14 ming-agi na ang ikaduha ka tunglo apan moabot ang ikatulong tunglo sa dili madugay. Ikatulong tunglo ang mosunog sa yuta ug muhimong walay sulod ug mutunaw sa kalibutan ug dili na mapuslan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa man ang ikatulong tunglo nga makatunaw sa kalibutan nga mao kana naas unang Pedro 4:7 nga giingon ni Apostol Pedro, katapusan sa kalibutan. Ang kalibutan may katapusan. Sa Biblia, unsa ang ikatulong tunglo nga mao ang utapos sa kalibutan ug mutunaw sa kalibutan ug sa mga butang ug sa mga tao nga laglagon sa Dios pag-abot niya anang panahona, Brad John Drill. Diri Brad Macrayo no atong basahon sa Isayas kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini na nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga adunay gitawag nga nakasulat sa balaang kasulatan sa nabasa nato nga ang gitawag nga ikatulong tunglo mao kana ikatulong gubat sa kalibutan. Miagi na ang unang gubat, naitabo na ang ikaduhang gubat. Ang unang gubat 1914, July 27 ug ang ikaduhang gubat sa kalibutan sa September 1 nahitabo sa 1939. Ingon ni ana estimahangtod sa 1945. Pero moatubang pakita og ikatulong gubat sa kalibutan mao na nga tipik kato kanang mga gubat nasod batok nasod karon katumbas gapon katong ikatulo unang gubat sa kalibutan ikaduhang gubat sa kalibutan nagpabilin ang kalibutan hangtod karon. Pero sa ikatulong gubat sa kalibutan diha na makita ang katumana nga naa sa nakasulat sa Biblia sa pagkatunaw sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dili nato ipaka walay bili kana walay pulos nganuman tungod sa diya bitaw gisulutan sa Sodoma Gomora nahimo mang abo natuman man sa nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 6 kung sa iyang paghimog abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ignan alang kanila nga mga nagkinabuhi nga dili Dios no. Sa nakasulat sa Biblia, busa importante kana nga pangandaman sa tao nga makadangat kas pag-alagad sa Espiritu Santo ug ang importante para sa tao nga matimbrihan ka nga ang mutimbre maong Espiritu Santo para sa kaluwasan. Sa mabasa sa Efeso 4 bersikulo 30 gingon og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubo. Sa King James version ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. Kung basahon kana sa ang pulong sa Dios nga translation giingon na kana ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios kay siya mao ang Espiritu Santo ilhanan na kamo iya na og ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Busa pag-abot sa adlaw sa paghukom ang kaluwasan sa tao walay lain mong Espiritu Santo. Ang pinakaimportante lang nga ang tao makapangalagad ka sa Espiritu Santo, makadawat ka sa pagampo
kadawat kas mga butang o labi na sa mga pulong ihatag sa Santo alang sa kaluwasan uban sa timbre sa atong nabasa na nakasulat sa Biblia. Wala naman kami oras. Kini ang inyong alagad sa hanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo. O kiniusab si Brother Jonrel Malinaw. Kiniusad si Brother Rudy Camus magaingon kaniyo hantod sa sunod nga higayon ug sa samang takna ug sa samang oras mayong hapon kanatong tanan.